Kapugi, nagoy pangutana kapugi ba? Ako na siyang gisulat kapugi para mas tinaw ang akong pangutana kapugi. So ako na siyang basahon kapugi ha. Nakoy nakita sa Facebook kapugi ba nga ang hinungdan daw sa linog, baha, bagyo, mao daw ang rebulto. Pakitinaw daw ani nga isyu kapugi. Kapugi, ang imong pangutana ba nga matud pa gikan sa Facebook nga nagisgot nga ang hinungdan sa baha, linog ug bagyo mao ang mga rebultos Katoliko. Perti kasayop gina siya kapugi. Ngano man kayo kung masayop? Kaila magud nga ipalabas kapugi nga kining mga rebulto nga nasa simbahang Katoliko, kining mga rebulto o larawan sa mga balaan alang kanila mga Dios-Dios. Mao man ay punto nila kapugi nga ug mao kana ilang ipasangil nga nasuko do ang Ginoo tungod ni ana. Mao na nga ila na gipost sa Facebook ug napod sila mga video ni ana kay aron nga ang uban mainjikan pod ni ana nga akusasyon. So mao ni atong hisgutan karon kapugi. Karon kapugi, unsa man di ay gitawag nato kining makapahimo nga Dios-Dios sa usa ka butang. Okay. Sumala sa Biblia kapugi sa pahayag ni Apostol Pablo diya sa unang Korinto kapitulo 8 bersikulo 4 ningon si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, hinumdumi ninyo nga ang Dios dili matuod. Sa ato pa gipasabot o gipahayag ni Apostol Pablo nga ang Dios dili tinuod. Sa ato pa ang usa ka butang sama sa gitawag natong larawan ni Birheng Maria. Kung ang larawan ni Birheng Maria ilhuna nimo nga Dios or ilhon nato nga Dios, diha na musud ang termino nga Dios. Nganoman, giila nimo nga Dios ang larawan ni Maria apan dili matuod nga Dios, mao ni Dios. Kay nganoman, unsa man di ang Dios? What is idols? Ang idols, that is a false god. Magisgot kag false god, but pasabot dili tinuod nga Dios, bakak siya ba? Karon, proceed ta. Naa ba di ay gitudlo sa simbahang Katoliko nga kining mga larawan sa simbahan mga Diyos ni Katoliko aron ma-refer nato sa gitawag natong idols or Dios? Wala gyud di ba? Karon, kung magisgot ta og kining mga larawan nga gitawag nato og gi procession nga mo'y nakita sa ato mga kaigsuonan og ila kini gisaway kay ngano Dios ni kay gi-procession, giparada. Ato daw nang ibase sa Biblia. Sumala sa Exodus mga kaigsuonan, diri ta ka Moses. Sa panahon ni Moses mga kaigsuonan, kapugi nga nagisgot diha sa Exodus 25 bersikulo 18 ngadto 22 nga gisugo gayud si Moses sa Ginoo sa paghimo og duha ka larawan sa kirubin diha sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan nga mao gitawag natong Ark of Covenant, ang arkas kasabutan. Ang takob ni ana gibutang ang duha ka kirubin nga larawan gayud sa mga anghel. Karon kanang gisugo sa Ginoo nga arkas kasabutan nga nay larawan sa duha ka kirubin ibabaw sa takob ni ana. Gipamartsa ba na, gipaparada ba na sulod sa gitawag natong area, sa gitawag natong kuta sa kontra nga gilihog nato kaaway sa Dios. Gimartsa kana makaigsuonan kapugi nga diin mo'y hinungdan na pukan ang kaaway nga sa ato pa giprosesyon na. Asa na mabasa? Nasa Josue kapitulo 6 bersikulo 4 ngadto sa 6. Pwede kay naton aganiron sa uno para nindot gid kayo. Gagaysgot diha ang Ginoo nagsugo gayud kang Josue nga tigumon ang mga kaparian og pas-anon ang arkas kasabutan ug maghawid sila kanang budyong sa sungay sa gitawag natong mananap. Aron mo'y gamiton nila sa paglibot matag adlaw kausa, sa usa ka adlaw kausa, kapila mo libot kaunom. Sa semana kaunom. Kaya aron sa pag-abot sa ikapito napukan dayon ang kuta, pinaagi sa pagmartsa gigamit ang arkas kasabutan nga nailarawan sa kirubin. Ang pangutana ni Dios na dito arkas kirubin. Arkas kasabutan nga nay kirubin, Dios na ito. Kay gilibot-libot man gipasan mas mga pare. Dios na dito kung sumala kung basahon sa Biblia. So dili gyud. Yalain bagid nga punto anak kapugi. Diya sa Ezekiel kapitulo 41 bersikulo 17 nga 19.
ang templo sa Dios kapugi na puno gyud og larawan sa gitawag nato mga balaan kun huli. Dahil larawan sa tao, larawan sa mga anghel ug larawan sa leon. Karon templo mo gina sa Ginoo. Diya sumala po sa gitawag nato og sa gihimo ni Salomon nga templo sa Ginoo. Sumala sa unang hari kapitulo 6 bersikulo 23 ngadto 29, ang templo naagi larawan sa mga anghel. Dagdagay mga sukod. Naay sukod sa katas-on sa gitawag natong larawan. Nya karon ang pangutana ani karon kay ang templo sa Ginoo nga gitawag natong balay alampuanan, naa man day mga imahe kini nga larawan sa mga balaan sa huli. Ang question ani, naa bay larawan nato mga kaigsunon nga si panaway sa mga larawan sa mga santos nga gitawag natong larawan sa mga balaan? Di ba wala? Sumining wa sila katuman sa Biblia. Di ba? Wa katuman. Karon ako na magipasabot ganiha nga ang makapahimo nga Dios sa kabutang kining ilho nimo nga Dios apan dili matuod nga Dios. Wa may nag-ila nga Katoliko nga ang mga larawan giila nga Dios. Ug way pari nagtudlo nga kinang larawan ni Maria, larawan sa ni Jesus Christ ug larawan sa mga anghel ug mga santos Dios kan sa mga Katoliko gagmay dagko ratsada kuridas. Wala. So sa ato pa bakak ng ilang akusasyon kapugi. Ngari ka nato dili ka na tinuod. So aron mapatin-awan gid nato unsa ingon ni Kristo kapugi, Jesus Christ sumala sa Biblia diya sa San Juan kapitulo 7 bersikulo 22 unsa ingon ni Jesus Christ. Hunungan na ninyo ang paghukom pinasikad sa inyong makita. Sa ingon ni Jesus Christ, hunungan na daw ng inyong paghukom nga pinasikad na sa inyong nakita. Kita kay mo Katoliko nga nagamit og larawan nga magampo. Inyo na day inon nga Dios Katoliko gyampuan ang larawan. FYI lang mga igsuon, mga kapugi, ang larawan sa Simbahang Katoliko dili mao Dios. Nga naman walay Katoliko niingon diaw nga amahan namo anaa ka sa mga larawan ni Pilit. Mao nay klaro, way Katoliko nga niila nga ang larawan mao ang Dios ug ang Dios nas larawan. Unsa may pag-ilas Katoliko sa mga larawan? Ang pag-ilas Katoliko sa mga larawan gitawag kana sila og visual representation. Nga sa ato pa mga hulagway nga makita og nagrepresentar sa gitawag natong mahimayaong presensya sa Ginoo. Kay ganon, larawan nga balaan, biblical na. Ikaduha, gitawag na siya visual aid. Hinabang sa pananawon, visual aid, hinabang, visual pananawon. Karon nabay larawan nga mismo ang Dios gasugo sa pagpahimo ka Moses nga makahatag tabang. Naa ang tumbagang bitin usa ingon sa Ginoo kang Moses, gipamaak naman silang mga hasa ng ala. Nangay tabang si Moses sa Ginoo unsay tubag sa Ginoo. Moses, paghimo og larawan sa tumbagang bitin aron kadtong mahipaakan sa mga bitin nga mga malala og mutan-aw sa maong larawan sa tumbaga dili mamatay. So sa ato panay larawan nga gisugo sa Ginoo nga diin makatabang sa tao nga gitawag nato na visual aid nga pagmapaakan kamutan aw katong larawan sa bitin nga maong tumbaga nga bronze dili ka mapatay. So naay larawan makatabang. Ang pangutana ni karon, nabay larawan ning mga igsuon nato nga biblical man na larawan sa mga balaan? Wala. Nga naman wa man sila nakatuman. Ezekiel 41 bersikulo 7 ngadto 19 nga ang larawan sa mga balaan naa gayud sa templo sa Ginoo. Mao na mga kaigsuonan, Mr. Kapugi, nga atong ampingan atong pagtuo. Dili din ta mo tuo din ang nasa social media. Kay kung magbase ta sa social media, ma-scam yun ta. Kung ma-scam ta, unsay nakapusta o nakasugal diha nato, ang atong kalag, delikado kayo. Mao na, Kapugi, maayong adlaw ka natong tanan, o God bless you all. Amen, amen, amen.